hayag na may mulandag sa mga unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usar ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na gyud ninyo Dr. Rene Ubrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko niyo sa pangan nga Rinat, 25 anyos, minyo ug dunay 4 ka mga anak. Lumad gyud kong taga Cebu, apan kasamtangang nagpuyo karon diri sa Bohol. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa sitwasyon nagkatungod sa kamagwangan kong anak nga bunga sa linuog nga binuhatan sa akong igagaw. Nahitabo kini atong 14 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma'am, karon ba nga naimpas ang akong utang nimo? Dihang nangutang ko nimo nga gigasto sa pagpalubong sa namatay kong manghod. Mapahawa na ko din sa inyo, ma'am. Kay patiwason gyud ko pa eskwela sa akong uyuan. Di gyud unta ko gusto mo pahawa ka dinhi sa among isip among katabang Rinat. Kay nakauyon nimong akong anak imong gibantayan. Apanon saon taman nga lig-on man sab ng imong rason nga mo padayon ka sa imong pag-eskwela. Mao lagi, ma'am. Oportunidad na ni nga may mo patiwas na kong eskwela. Kay dili man gyud ko makahuman ng eskwela kung ang ako lang mga ginikanan ang mupa-eskwela gyud nako, ma'am. Kay perte man gyud namong lisura. Sige. Og ayaw na lang siguro pagpananghid sa akong anak. Kay siguro gyud ko muhilak gyud to inig pananghid nimo. Oh, ma'am. Og salamat sa inyong kaayo nako sud sa pila ka buwan nga nagserbisyo ninyo dinhi. Isip yaya sa inyong anak. Go! Salamat kay ni anikit ka sa amo. Ako sab gaw, Arlene. Lipay kaayo ko. Musamot gyud ang atong kasuod isip manag-agaw karon nga ni anak ko sa inyo. Mao gyud. Ay, tuod ay. Hainan si Tiyo. May gilakaw pas papa. Kuya Yolo. Ikaw ni? Dako naman ni Karinad. Ako sab halos wa na sad kumakailan nimo. Oy, Aileen. Pais na ka sa nang ato'y gagaw eh. Awi pa lang, wa na to siya abi-abiha. Kasabaan dyan ang papa, ana. Gwapa rin ka niya ato'y gagaw. Aw, kita rin yun mga kaliwata. Gwapa o gwapo. Way bati sa atong kaliwat. Maog yun. Oo, dali na. Mag-snacks una ta. Nat. Dawa to. Ako ning gipalit para nimo. Headband? Kanindot ko ani. Ang paborito pa dyan akong color. Salamat ha, Kuya Yolo. Og niya sa insimada, oh. Ala, kalami, ani. Salamat kaayo, Kuya, ha. Ay, tuod. Tungod sa imong kaayo na ko, Kuya. Hatagan di ka og textmate, ha. Gwapa kaayo ni Kuya. Ha? Rinat, si Kuya Yolo ba? Maramot ito naghilak. Ha? Nga naman. Ba't lang? Ikaw kanidool ko. Kaya mahadlo kong mangutana. Sige. Ako atuon.
Wala kay may bao. Saon sa kuya? Namatay man si Karen nga. Imong gipa-textmate na ako. Ha? Ano namatay man kuya? Doon naman ito siya sakit niya eh. Imbis nga, nahigugman ang tako niya. O niya, mao na hinuuni na tabo niya. Ginoo ko. Namatay di ay si Karen. Mga suod ko gyud ang akong mga igagaw sa usa nako kauyuan. Ang labing suod nako si Aileen kay parehas mamig-edad. Pero si Kuya Yolo, pinangga sad kay ko niya. Maong diyang namatay ang gihatag ko niyang ka-textmate. Nisamot ang among kasuod. Ako ang kanunay nga moam-am niya. O kanunay ming magkuyog-kuyog. O kanunay siyang manlibre nako. O diyang may pista sa ilang lugar, busy kaayo mga tao sa silong og luto. Onya. Kini lang ang nindot na ko isulob eh. Panlaag na mo ni Aileen sa plaza. Aron mananaw og kalingawan sa fiesta. Mag-ilis na ko. Ay! Kuya Yulo, nikalat man lang gitagsod. Tapos ako kuya kay, wa pa ko makailis. Lagot ko sa mga kailaw eh. Oh. Kinagtuos lang uyab ta tungod sa tong kasuod. Unsa kuy? Laoy, mga yabag yun ang mga igagaw na to kuya oy. Pero, okay raman siguro na to. Ha? Unsay? Kuya! Kung sagit ka, pati yung tika. Kuya, sa dahil mabuto na ko. Renata. Isang nagpapataw. Ibuki ko na. Ayaw, nag-oxygen. Ayaw. Kinahanglan way may bawas ha. Naitabo na to ah. Ayaw yung pagsultilib sa kinsa. Sabot ha. Gilugos ko, Kuya Yolo! Gaw? Gaw? Ngano ding nang hubag ng imong mga mata? Wala naman ikaw. Gimingaw naman ko nila papa ug mama. Ha? Nakalain. Ingon ana di kakakusog mo nila kung mingawon nilang papa ug mama. Ano man ni uy? Pila naman kaadlaw nga siging ingon ini nga maglain ang akong ginhawaan. Kasukaon ko. Mauli lang ako sa amo. Ano magpatambal? Wa kay sakit apan mabdus ka. Unsa pa? Kinsa ang amahan si mo gisabak, Renat? Kinsa? Sa primero, wagi kumutugan lang papa ug mama tungod sa akong kahadlok sa bahad ni Kuya Yolo. Gipakatawag ko ang bata ug nipadayon ko sa akong kinabuhi. Og minyo na ko karon. Apan, giingon nga wa gyoy sikreto nga dili mahibaw-an.
ug nagkagubot ang among pamilya tungod sa maong hitabo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, 14 anyos pa ko dihang gilugos ko sa akong iagaw ug 24 anyos si Kuya Yolo adto higayuna. Mapriso ba unta siya kung nireklamo pa ko sa iyang gibuhat nako? Ikaduhang pangutana, nagbunga ang gibuhat sa akong iagaw nako ug 9 anyos na karon ang bata ug wa gyud siya mo sustento. Pwede ba nako siyang pasustentuhon sa bata karon? Ikatulong pangutana, kung dili siya mohatag og sustento, pwede ba nako siyang ireklamo? O pwede ba nako siyang ikiha sa iyang gibuhat nako kaniadto nga dugay naman tong nahitabo? Ikaupat og katapusang pangutana. Naibawan sa uban ako mga iyaan nga plano namong moreklamo. Giingnan ko nga ako pa kunoy ilang ikiha. Mapriso bagud ko nga ako may biktima? Unsa may among buhaton, aron kahatagan og hustisya ang nahitabo nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rinat. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw and as always ako si Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Mona, ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw and a big shoutout sa ato ang mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writer's page. Mapasalamaton gyud mi sa tanan nga padayon nagsuporta na minaw no og nisalig sa ato ang programa nga kami no kay kung mga punto medical, mga psychological, of course, doktor ang muhatag og tambag. No, dili basta-basta. Juris Doctor. Yes, doktor pod. Juris Doctor. Doktor lang sa balaod, no? Pero kani makasalig gyud mo no, mo ni naka-unique ug nakanindot sa ato ang programa and I think mo ni rason nga pipila ka tuig wa gyud ni matandog padayon gyud gihapon ning ato ang programa sipa kay mis kahanginan tungod kay dili man basta-basta ang ato ang ginahatag nga tambag no, naagyoy basihan whether legal basis or medical basis. Muna, thank you kaayo sa inyong padayon nga pagsalig sa ato ang programa ug sa ako Attorney Elaine ug kang Dr. Rene Obra. Yes. Ang ato makutong pagtulunan ko nga adlaw, Attorney, makining just a small positive thought in the morning can change your whole day. Tinuod! Kaya kung negative na ka pagkabuntag, ka, moody na ka, wala na, patay na. Tinuod mo na muingon jud ko nga kumusta man ang ato ang pagbangon o pagmata ganinang buntag. Ni smile bata, nagpasalamat bata, wa bata nagpada sa ato ang problema. Kay usahay masugdag bati ay wa na dire-diretso gid jackpot round. Maog yun, no? So, isa ipang great na turo na to, ni? Ikaw, kisa imo ang Go ahead. Nangibitar ba si Dr. Boots, alis na siyang island dito sa Inabanga, no? Oy. O mga nanya may Dr. Boots, mga alis na family, no? Porperio Lim, diya sa Inabanga, Glicerio Galulo, diya sa Cagayan de Oro City, mga taga Zamboanga del Sur, no? Dr. Gino Bancoro, Dr. Vianney Bancoro, Dr. Ondo Go, Dr. Michelin Go, mga doktor akong pagkwansa, Dr. Hertis Lim Buiser, Dermani siya, Dr. Vic Deralio, mga taga Butuan City, Dr. Virgilia Yu, Dr. Saik Nibrada, Dr. Sunya Singson, o mga taga Sugod, Southern Leyte, no? Si Hernida Ningning Gallegos, si Ma'am Luz Biminda Inday Gallegos, si Ma'am Pay Cabalo, musta naman og si Ma'am Ising Paluma, among silingan dia sa
sugod Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ninyong tanan diha Maadjong sa Southern pagpaminaw. Leyte, no? Yes. Hi also to Catherine Soterol Manayon. Hi, Nay. Hi, Tatay. Dinha sa Talisay City, Cebu. Alright. Punto legal today. Ang atong magtatampo karong adlaw, attorney, si Rinat. Taga Bohol. Taga Bohol, 25 years old. Kuan ni si Rinat, kining unsa ni siya, kanang minyo, ug dunay upat ka mga anak. Lumad gyud siya nga taga Cebu. Apan karon na siya nagpuyo dito sa Bohol. Punto legal. Yes. Nabati ito gina sa drama, attorney. No? So, Victim ni siya of rape sa iyahang igagaw, Doc. No? Unya, sa tungod atong na-rape siya, naa siya'y 14-year-old nga anak. yes. Una pangutana, 14 years old pa ko dihang gilugos ko sa akong agaw. 24 anyos si Kuya Yulo adtong higayuna. Mapriso ba unta siya kung nireklamo pa ko sa iyang gibuhat nako? Pwede gyud 14 years kaayo. old. Of course, that is statutory rape. Statutory rape. Meaning to say, dili siya ordinaryo nga pagpanlugos sa usa ka babay. Mas grabe ang pataw nga silo tungod kay babay ang giabusuhan, no, and minor de edad pag yun. 14 years old, no, niya ang nibuhat pag yun ana of age na kay 24 anyos na. So pwede gid unta siya makiha. So take note guys, O mapriso. makig-date gani mo, mingon mo imong uyab, bunya wa pa kaabot og 18 anyos, bisag mingon mo imong uyab. Ngay na. Mas statutory rape lang gyapon ka. Dili gyud pwede in town. No, ngay gyud mo ID, birth certificate, national ID. Pero mulampas na 18 attorney, pero against her will, Even if asawa pa na nimo, rape Dok. lang gyapon. Basta dili gani ang babay, dili gani mo hatag no sa iyang matamis nga oo, ay puwersaha, ay pugsa. Okay, klaro ka nang gingon natin ha. Respetare ang babay. Ikaduhang pangutana, nagbunga ang gibuhat sa akong igagaw nako ug 9 years old di ay. Siyam na katuig karon ang bata ug wala gyud siya musustinto. Pwede ba nako siyang pasustintuhon sa bata karon? Pwede gani mo ikiha pa hangtod karon pangay pabag sustinto. Pero pangutana to ni unsa po kay trabaho aning iyang igagaw? Mauna, muna pangutana na to no, is he capable, but then again, whether capable or not, papangitaas siyag paaging makahatag siyag sustento man lang nimo no sa iyahang pagdisrespetar no, pagrespeto sa imuhang pagkababay no, ayaw gyud. Okay, ikatulong pangutana, kung dili siya mo hatag og sustento, pwede ba nako siyang ireklamo o pwede ba nako siyang ikiha sa iyang gibuhat nako kaniadtong nga dugay naman tong nahitabo? Yes, no, pwede gyud kaayo kay ang kaning kaso nga statutory rape is a heinous crime. Unya ang prescriptive crime, period no pag-file og kaso is 20 years. 9 years old ang bata, so I'll assume 9 or 10 years no ang since the time nga nahitabo siya. So therefore mahimo pag yun kang mo file og kaso against your cousin karong mga panahon na. So samot di siya mohatag og sustento, ay ipapriso na lang na o wa man kay polos no, nang hilabot pa ka di pag yun ka mo barug sa imuhang responsibility isip amahan ay adto na lang kasud sa prisuhan para makuha-kuhaan ang mga way nada aning kalibutan. No. Sunod yang kaupat ko kitapusang pangutana, naibaw-an sa uban nakong mga iyaan nga plano namong reklamo. Giingnan ko nga ako pakunoy ilang ikiha. Mapriso bagod ko nga ako may biktima. Unsa may among buhaton aron hatagan og hustisya ang nahitabo nako? Una sa tanan, di po tingali ka magpakauwaw rin at sa imuhang dungog ug sa imuhang kaugalingon kung di to tinuod nga naabusuhan ka ni adtong 14 years old pa ka. Mauna, kaning mga ingon-ani nga kaso labi nagbata pa, babay pa, unya case of rape no, musayid yun ang balaod na to. Although we know no nga medyo dugay-dugay na, ang best man gud ani nga the moment na abusuhan ta, na rape ta, file gud dayon tag kaso, magpakurasyon gud dayon ta, magpa medical to show nga there was laceration no tungod sa kanang forceful nga entry no nga na sa ato ang kinataw and things like that. Pero wa pud na magpamatuod nga kay abi dugay na nagkaanam na wa na di na pud ta pwede mo file og kaso. So you have 20 years to file. And the best proof nga imuhang mapakita ang kanang inyuhang anak no or bata kay the fact nga
if backtrack na to ang imuhang edad karon o ang edad sa bata ug atong ipa-DNA test ug ma-proven nga siya gyoy papa, day, maski pag wa ka pwersaha atong panahona, tungod kay minor ka, rape yun na. Wa yun na siya'y dag-anan. Kung ma-proven nga siya'y papa, no? Nya muna ni edad sa bata, mahibawaan magyud pila edad atong nahitabo. Naay nahitabo ninyo 14 minor, sureball gyud nga mapriso gyud na siya. Tungod kay nahilabtan ka unya minor de edad ka, siya 24 atong panahona, saktong iyang pangidaron. So if he knows better, no, what to do, mas may pagmusustinto siya kaysa mapriso siya. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhiga pon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.